Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Atong padayon nga hangyo sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang pagkakabig sa mga makasasala balik kadto sa Ginoo ug ang kahusay tali sa mga nasod nga naggubat karon aron atong matagamtam ang tinuod nga kalipay ug kauswagan sa atong kinabuhi. Ato usab nga iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors. Sigig palit sa atong mga slots dinhi aron matuman ang atong mga proyekto nga atong gihimo karon ug gipangandoy pa nga himuon sa atong simbahan. Hatagan unta sa Ginoo silang tanan sa mga kalipay ug kaluwasan nga langitnon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios kansang anak, sa pagsaka niya sa langit nagsaad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, itugot na ngamuyo kami nga sama nga nakadawat sila sa daghang mga hatag sa langitnong pagtulunan, kami usab makadawat unta sa mga gasa sa imong Espiritu. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, migikan si Pablo og miagi sa kayutaan sa Galacia ug Phrygia, o gidasig niya ang tanang mga magtotoo. May usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos, taga Alejandria, miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti ug batid sa kasulatan. Namatuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Misulti siya nga maisugon didto sa sinaguga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila, gidala nila sa Apolos sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolo pag-adto sa Grisya, ang mga magtutuo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Grisya aron siya dawaton nila. Pag-abot niya, nakatabang siya dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtutuo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo, pinaagi sa malig-on niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus
mao ang Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran. Maglingkod ang Diyos diha sa iyang balaang trono. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang mga punuan sa katawhan nagatigom, uban sa katawhan sa Diyos ni Abraham. Kay ang mga magbalantay sa yuta, iyaha sa Diyos. Siya gayud ang labaw. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, inigabot niadtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa, sultihan ko kamo. Ang Amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili mosulti ako kaninyo mahitungod sa Amahan sa yanong mga pulong. Inigabot niadtong adlawa,
mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, ug ako dili moingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo, kay ang Amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug nagtuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa Amahan, ug mianhi sa kalibutan, ug karon mubiya ako sa kalibutan, ug mobalik sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Sa pagpadayo nato o pamalandong niining Ebanghelyo ni San Juan chapter 16, niya na sa ilaing nindot nga pasalig ni Jesus, niingon siya, moabot ang panahon nga mangayo mo bisag unsa sa akong Amahan, ug ihatag kini kaninyo. Nya dili na mo mangayo pinaagi kanako, diretso na mong mangayo sa Amahan. Nya ningon lang siya diri, pero karon wala pa mo nangayo og bisan unsa. Kamo nakapangayo na mo bisag unsa? Nya gihatag. Gihatag? Wow. Unsa may pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, ihatag kana sa Amahan kaninyo. Timan anato diri sa unang pagbasa, gisangyaw ni Apolos, mao sa nay gisangyaw sa tanang mga apostoles hangtod karon sa tanang mga santos nga si Jesus mao ang Mesiyas. Mesiyas meaning anointed, meaning manluluwas. So ang ngalan nga Jesus manluluwas, or ang Ginoo nagluwas. Nya unsa may pasabot aning iyang giingon nga pangayo mo sa akong ngalan, ug di gid na balibaran sa akong Amahan, ihatag gid na nganha ninyo. Bisag unsa pa inyong pangayoon, basta sa iyang ngalan. Unsa man? Nga mangayo ta alang sa kaluwasan, di ta mangayo alang sa katagbawan. We ask things for salvation, not for our satisfaction. Sige, lingi ay mong tupad. Naon sa imong gipangayo karon, kaluwasan o katagbawan? Pareha nang mangayo ka nga maayo ang imong lawas, nga maayo ka sa imong sakit. Unsa man ang pangayoa, katagbawan o kaluwasan? Kana bang maayo ka sa imong sakit, di ka gustong masakit ka? Ano na, katagbawan o kaluwasan? Katagbawan. Katagbawan. Kaya di man ka gustong magantos, gusto man kang magtagbaw. Matagbaw ra man kita basta maayo taglawas. Kanang moingon ka, mabuutan unta ang akong mga anak. Unsa man na, kaluwasan o katagbawan? Ambot lang ninyo, kamo may naianak. Mangayo ka na, mabuutan unta akong mga anak, mahimo unta silang successful sa ilang pag-eskwela. Unsa man na siya? Katagbawan gyapon. Bekaron unsaon man nato paghimo ug naa kay sakit, unsa may imong pangayoos Ginoo para mahimong kaluwasan? Zaman. Ang babag sa kaluwasan mao ang sala. Mao ang sala. So ang imong pangayoon Ginoo, dili unta ko makasala
pinaagi niining akong sakit. Kaya kana ra bang mga masakiton, mga impiernohonon sa kaigbatasan. Kana bang dali kayong saputon, magsigig yaw-yaw, nya ipasangil kay naa sila'y sakit. Labad ba ning una kong mga panuwaya mo, sige mo sabasaba diya. Gilain ba ning lawas na kong mga panuwaya mo. Maingon na lang sa noon ang mga anak, may ratag matiwas. Ano bang, demanding na noon kaayo. Pangayo as Ginoo nga, di ta ko makasa tungod aning akong sakit. Ana, tanawa di ba ikaw patay dayon ka? Nya unsa man na gidungog imong pagampo o wa? Gidungog kay punan pa kag laing buwan, basig makasa na ka. Ana pagkaugma patay dayon. Wa na, ditso din kas langit. Luwas. Kay unsa may kaluwasan nga tinud-anay nga mahitabo unta kining giingon ni Hesus, tinuod nga ako gikan sa amahan og mianhi sa kalibutan, ug karon mubiya ako sa kalibutan ug mobalik ngadto sa amahan. Kana bang kaluwasan nga tinud-anay, kana bang makabalik ta sa atong amahan. Kung magsigi kag ampo nga ang imong balay mudako ug ang imong yuta mudako sad, nga makapanindot ka sa imong balay, makapa-extend ka munindot, unsa man na makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo o gusto ka dinhi na lang kas kalibutan? Una makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo kanang imong balay nga dako na kayo, nya tulo ra mo kabuk da puyo, nya inyong balay 1,000 square meters ang gidakon, nya 2-story pag yun, nya tulo ra mo kabuok, pwede mo magdakpanay, nya wa na jud ka magtan-aw anang nagpilit sa imong kural nga way mga balay. Usa lang gani kagamay kayong balay nga nagpilit sa imong kural, gitawag nimo silang mga squatter. Imo pag yung kasab-an, imo pag yung i-demolish, nawa say relocation site, niya usa ka balay nga gamay nga dako lag jutay aning lamisas atong gimisahan, tagnapo kabuok tao ang nagpuyo, wa ka maluoy ana nya, sige kag extend sa imong balay porti nang dako imo palang haligi upat ka buok, minilyo na imong gasto kay porti gagilak-gilak porting ninduta. May paghimo ng gubo ng imong balayng dako, or katong naas imong kural nga nagpilit, imong pasudlon sa imong balay, unsa man na makapabalik na nimo sa amahan o dili? Nya inyo nang buhaton. No, sugo ko na sa Ginoo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Sunan gagnaay mga uwan-uwan ingon anib, gahapon porting bahaa, tibuok mga lugar porting bahaa, labi na diha dapit sa may Mandawi, galisod og suod diri mga duha ting ito ka oras na mong tuyok-tuyok murag mig isda nga naas aquarium ba, huy ka-traffic, liko abot sa huy ka-traffic, liko na sa nakumura naman tanig isda nga naas aquarium, tuyok-tuyok ba naharagi apon. Sus, ang ako gong gimisahan, minatay ka to in town sila si Koan, kaning sa man to nalimot na mahinong kusngan ato katubang duha ka buok diya magtiayon sa may tayon mga kapitan sa una in town nga namatay nga nadamagan sa tung motor. Tingnan na to si kana alas 8 akong misa, uy nakasugod ko mga quarter to 9 naman tingali to. Tungod lagi anang tuyok-tuyok unya ron imong silingan gilana gisanapan sa tubig tungod kay ang imong kural mo'y nakaali na sa agianas tubig, kay imong mangikural imong balay wa na may agianan ang tubig niya, wa sa di mo butangig drainage, mao na ang tubig nila dito tagahawak na, kay di naman kasod maluoy kanila o dili. Gubaday ng imong kural haron mo sodeng tubig nga tos inyo, at least ma-distribute ba
Ang ila dito tagahawak, ang imo tagatuhod sad. Kay imo mangikural, agianan nas tubig. Imo mangisiminto. Nya unsa man na makapabalik na nimo ngadto sa amahan o dili? Makapabalik. Pasabot sa Ginoo, pangayo nga unta magiyahan ta nga makahatag tag kaluwasan, lawas og kalag sa atong isig katawo, labi na gyud ang atong mismong kaluwasan. Si Kristo nag-ingon sa na siya, luwasa ang inyong kaugalingon. Maura gyud ni selfish nga kana ganing statement ba, luwasa ang inyong kaugalingon, pinaagi, iya sa dayong gisumpayan, pinaagi sa paghigugma sa imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Pasabot, di ta maluwas kung dili sad ta mo paambit og kaluwasan ngadto sa uban. Nya kun mangayo tas Ginoo alang niini, di gid na niya ihikaw, ihatag gid na niya. Mangayo ta sa amahan for the sake of saving our neighbors, kana ihatag gid na. Kadto bitang pagbagyong Odit, daghan man gitong mga naigo adto dinhi sa ato. Mas grabe pa hinon ang ubang lugar, pero experience lang nato ba dinhi sa ato. Nakahuna-huna gyud ko ato, asa man ta mangayo para itabang. Akong gipasurvey sa atong mga lay ministers dinhi, mga chapel leaders, niabot og mga sa tagnapo lang kapligo nga sin nga atong ihatag itabang, niabot og mga hapit mo 5,000 kapligo nga sin. Nya asa man ta ana nga mo kantidad hapit og mga 2 million or 3 million ba to? Sudang kadaghana ato. Dili lang dinis ato hasta ngadto pikas, pero ato tong gipangayoag slat-slat dinhi sa ngalan sa Ginoo alang makaatop lang unta, di tingali makumpleto basta naalay kapasilungan ang tagbalay. Way pili Katoliko o dili Katoliko, basta naguba ang balay, butangi yung atop nga gamay, at least na ay kapasilungan. Ato tong gibuhat, tagsagot to katrak atong kumpra nga sin, nahimog yun, nahatag yun, natuman yun. Gatong pagpista na to dire, 4.5 million tong atong gasto para para makabati ang atong mga parokyano nga maduol ba ngadto sa Ginoo, makasinati og kining gitawag natog langit nong panaghiusa. Kana bang way demand partig kwarta, way taong nabugatan nga ikay angkon ani, voluntaryo og moangkon ka, nindot og di sa ka moangkon, arit-aring mga slat-slat tag 100. Natuman gyapon mga igsoon, di ba? Sobraan pa manggit atog 90,000. Mausad na ang experience sa mga apostoles. Wa na'y pagkaon, 5,000 katao, nangayo sila og hinabang sa amahan, gikan atong 5 kapan og 2 ka isda. Dihatag yapos Ginoo, nakakaon ang tanan, porting busuga, nasubraan pag 12 kabukag. Sa ato pagmangayo tas Ginoo kana bitang paras kaluwasan, dili makuwangan ang grasya nga iyang ihatag, maghinubra. Sobra yun. Asway ninyo, Ginoo, makapa puyo unta kog mga tao nga karon galisod ang puyanan. Ana, hanawa di ba magsubra gina ang tao nga moanhas inyo? Lagi, awas-awas ko na. Di ka to, ako gani, igingon ako, Ginoo, makatabang unta kog mga estudyante nga galisod in tawag eskwela. No, karon akong ihap-ihap, bana-bana lang, sobra na mga 300 ka mga estudyante nga akong napagraduate,
sukad atong sugod kog dupa-dupa isip pare. Oy, so sobra na mga 300 oy. Na ini-text na ko karon, Father, salamat gyud kaayo. Nako ngano man siya, ni graduate na gyud ko sa akong kurso. Nako, congratulations. Siya, Father, na-appeal ba ako pagka cum laude? Nako, pwede na ka mamatay. Lipay sa kay ko ba? Labi na mo graduate with honors. Ninduta na. Niya kung wapat na magsigig dupa-dupa, ngayo o gracias Ginoo, di ko kahatag ani. Ihatag is Ginoo, sobra-sobra yun. Ay kinsa ninyo diha individual nakapag-graduate og mga 300 na ka estudyante be. Na wa man mo mangayo. Pangayo mo, di ba sobra-sobra go na. Nya karon nangayo na sad ko mahurot untag kahalin ang slot. Ang atong SBF dag sus magbuhos ra ba unta taga-BE ba diya sa atong second floor. Excited na ta kumutan-aw ato gibuhusan man sa nos-uwan wa madayon, so atong iampo nga karon man ta kuno to pero mura magdag-og gyapon kayo, pero musikan floor na ta, pas-pas kay trabaho ba ana ambot hinay man ang halin pero okay ra ni mo sobra ra gyapon tingali ni damtag mga 5 ka tuig. So ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 19,810 ka slots. Pakpak. Salamat kay ninyo ha, syunan gani 19,810 ka slots na. Nya sa ato sang MMPP para ni sa atong Flores de Mayo nga culmination karong May 28, nagkinahanglan tag mga 10,000 ka slots, nahalina na ta og 5,703 ka slots. Pakpak yapon. Kani basin pag magsubra ni ato lang sang gamiton sa lain nga kalihukan o pastoral care sa simbahan. Wagi usaan ni bisag 1 centavo nga akong gipangandoy nga musod sa akong bulsa. Sukad pa itong una nga nagsigit na dinig pamaligyag slot, solicit, wagi bisag 1 centavo nga akong gipaningkamutan nga masud sa akong bulsa. Nga naman, para Diyos kaayuhan sa simbahan o sa atong parokya. Naghinubra ang gihatag sa Ginoo. Muna, kamo nakaapil na mo aning naghinubra? Ugwa pa gani, pangayuas Ginoo, makapalit unta kog slot, bisag labandira ra ko, bisan pa og napuno na kus utang, makapalit unta kog slot, kay mo apil ko sa imong kaluwasan. Naining text nako, nahapit na siya maghikog, kay naputo sa utang, sige siya palit og slot, kada niya palit og slot, maibanan ang iyang utang. Grasyang moabot. Karon mga hapit na 3 ka tuig kuno niyang pinalit og slot, nahurot na sa kabayad niya ang iyang utang. Wa na siya utang. Kaya nagminaw man sa siya nako, sige kuno kog ingon, ayaw na gid mo pangutang, panghatag noon. Oto ningkamot siya nga manghatag, di mangutang. Karon nakabayad na noon siya sa tanan niyang utang. Naghinubra na. Ambot lang mo sponsor man gay tingali to og kuan kaning atong prison ministry ba kada buwan magpakaon man ta, magmisa ta, magpakaon diha sa prisuhan. Last week nagmisa ta, nagpakaon, mugasto ta nig mga 50 to 60,000 sa pagkaon diha sa atong prisuhan ba dinhi sa Liloan. Mga sugod pa na atong panahon pang wapay COVID hangtod karon, ato nang gibuhat aron makapaambit tas kalipay nato dinhi ngadto sa mga binilanggo natong mga kaigsuonan, sad-an ug dili kaayo sad-an na diha nga priso. Luoy kayo babae ug lalaki, mga almost 400 na sila tanan. Mo nang atong tagaag gamayng paambit na anay mo sponsor, mag-ilog paganing uban nya kinsa man ning kasagaran nga mo sponsor, dili mga dato nakasinati
og abundance tungod sa sige nilang paambit dinhi pinaagi ani nga tong slat-slat. Karon ana sa toy nitawag ingon siya nga mopadasad siya. Mao na nga kanindot ana, so secured na ang karon. Aw man naman ta sa June, July na lang atos December mo iwa pa ni sponsor. Na diyan din hinanimbam sa ning uban ron basig mo sponsor sana. Aron sad mag-awas-awas pila ra man ang 60,000 god. Gagamay ra na kun imog yung hunahunaon ang kadako sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kagamay ra na. Unya dayon ang resulta mahimo dayon kang kabahin sa gingharian ni Kristo. Gingharian sa kasantos, kalipay, kalinaw ug kaabunda sa grasya, lawas ug kalag, material ug spiritual. Muna ang kalibutan karon nagpingit sa kalisod tungod kay wa man gud ta mosunod sa gitawag og paradigm sa Ginoo. Unsa may paradigm? Ang pagluwas sa atong isig katao. Kung maglinuwasay lang kita, abunda gyud kaayong kalibutan. Kung ang paningkamutan sa Russia ang pagluwas sa kahimtang sa Ukraine o ang paningkamutan sa Ukraine o sa ubang mga allied nations ang pagluwas sa katawhan sa Russia, muhunong day ng gubat, magtinabangay dayon na sila ug mulambo dayon ang kalibutan. Pero kung ang paningkamutan sa taga-Russia nga mulambo sila og maluwas, patyo nila ang taga-Ukraine. Kung ang Ukraine sad maningkamot nga luwason ilang kaugalingon, patyo nila ang taga-Russia. Magpinatyanay na tangtanan hangtod mahurot gyud ang tanan. Sige, katapusan lingi ay mong tupad. Ingna sugod karon luwason tika. Sige, ingna. Sige na. Wa gyud muling ang uban ay. Sige, manindog na ta. Mga luwasonon. Mga igsuon, nagdapit kanato si Jesus nga mga muyo kita ngadto sa amahan alang sa kaluwasan. Busa atong isangpit kaniya nga malipayon ang pag-ingon, Ginoo hingpita ang among kalipay. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga ang mga nangulo sa simbahan pinaagi sa ilang pagwali ug pag-agak, mugiya kanato ngadto sa himaya sa atong langitong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga sila nga naghupot og publikong katungdanan, mahatagan sa grasya sa pag-alagad, uban ang kamatinud-anon ug kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga sila nga mibatig kapit-os o kabugat sa pagpuyo, makadawat o kusog gikan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga ang mga masakiton makakaplag o kahupayan o kadasig gikan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo hingpita ang among kalipay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, hingpita ang among kalipay. Nga atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, makadangat ngadto sa kalipay ug himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, hingpita ang among kalipay. Amahan, kanunay nagsangpit kami kanimo diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing busa dawata kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nimo ihalad ko karon, Ginoo. Naglaom ako, kini makapahimot kanin. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing ka asing. Awatan kining akong ihalad, Ginoo. Mga bunga abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa bisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig maya sa iyang ngalan. Alang sa katapustanan sa Tibok Santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon himua kami alang kanimo nga mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo niya Ay, manawat kanimo, panpangulo nga kang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. I am in you. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya, magdugang unta sa among gugma kanimo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon, divine abundance, kanabang maghinubra ang atong grasya nga mahitabo ra ni kung magsigi kita og paningkamot alang sa kaluwasan sa atong isig katao, dili lang sa atong kaugalingon. So salamat sa daning kamot pagpaambit sa ilang grasya nga hinato aron maluwas ta aning atong mga panginahanglan. So ang namalit sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots, sa ako nang giingon ganihan, iabot na og 19,810 slots ang atong halin. Niya napay 56,190 ka slots nga tag 500 per slot ang available. Niya sa ato sang Mother Mary's Protective Power or MMPP nga special slot para sa katumanan sa atong Flores de Mayo nga culmination, niabot ng atong halin og 5,703 ka slots, na apay 4,297 slots nga tag 100 pesos per slot nga available. So basig di na ni madangatag usa ka semana, di na niya mo kapalit ani. Maka-appeal pa mo sa Mother Mary's Protective Power, dali-dali mo pamalit diha, no? Magwa mo malipay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat.